Galacia Kapitulo 6. Mga igsoon, kung usa ka ninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong nasa pagtuo maoy magpabalik kaniya apan buhatan ninyo kini uban ang kalumong ug bantay nga dili usab kamo matingkal. Pag tinabangay kamo sa pagpas-an sa inyong mga alantuson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Kung may maghunahuna nga bililhon siya, bisan kun ang tinuod mao nga wala di ay siya'y bili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Kay ang matag usa kinahanglan magpas-an sa iyang kaugalingong palas-anon. Ang gitudloan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Ayaw limbongi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tawo mao usab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawasnon niyang mga tinguha, gikan niini maanin niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maanin niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa, dili kita magpinapulan sa pagbuhat ug maayo, kay kung magmasdasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa, samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayud sa aton isig ka magtutuo. Tan-awa unsa kadagko sa mga litra ang ako gayud ang nagsulat. Kadtong gusto nga magpasikat sa mga butang nga makita mao ang nagpugos kaninyo sa pagpatuli. Gibuhat nila kini aron dili sila lutuson tungod sa krus ni Kristo. Kay bisan kadtong nagpatuli wala magtuman sa balaod. Apan gusto sila nga magpatuli kamo aron makapasigarbo sila nga midawat kamo sa seremonya sa pagtuli. Apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo, kay pinaagi sa iyang krus patay na ang kalibutan alang kanako, ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili mahinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang mahinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang niadtong nagsunod niining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalina ug kaluoy uban kanila ug sa tanang katawan sa Dios. Sa katapusan manghinaot ako nga wala na untay magsamok kanako, kay ania sa akong lawas ang mga ulat nga nagmatuod sa akong pagkaulipon ni Hesus. Mga igsoon, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Amen. Galacia Kapitulo 6.